Mga igsoon kasagaran, ang mga tinunuan ni Juan nga mag-uunyag, nagpuasa o naghalad o mga pag-ampo. O ang mga tinunan sa mga Pariseo, mausab ang ilang gihimo. Pero ang kang Hesus, nangaon o nag-inom. Ang pagpuasa, nakatabang kanato sa pagpugong sa atong mga gana, pinaagi sa dili sobrang pagtugyan niini. Ang sobrang pagpatuyang sa gana, makapahuyang sa atong kabubuton o makapatay sa atong spiritual nga pagbati. According to Catholic Church Catechism number 2043, nagsulti kanato nga ang pagpuasa o pag-abstinensya help us to acquire mastery over our instincts and freedom of heart. Ang sakripisyo o sa lamang kapaagi, ang tumong mao ang pag-abli sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo o sa atong isigkataw. Si Kristo siya kaugalingon nagpuasa sulod sa 40 ka adlaw samtang siya atua sa kamingawan aron pag-amdam sa iyang kaugalingon for his public ministry ug aron pagbuntog sa tentasyon. Busa ang pagpuasa usa ka laom nga Kristohanong tradisyon. Niini giusa nato ang ato kaugalingon sa pagpuasa ni Kristo sa disyerto. Si Kristo nagkanayon, papuasahon ba ninyo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang kauban pa nila ang pamanhunon? Si Jesus nagpuasa, nagbangutan, nagantos o namatay, pero pwede usab siya maglipay o magsaulog. Sa pagsugod sa pagsunod nato sa mga saglitanan ni Jesus, sa kanunay ang simbahan nagpuyo o nagdasig sa pagbalansi diha sa dalan. No? Sa panahon sa Adbyento o Kwarisma, kita nagpuasa o nagsakripisyo. Pero sa panahon sa Pasko o pagkabanhaw, kita nagsaulog. However, sacrifice and joy are not on equal footing. Ang pagpuasa o pagsakripisyo, mga paagi aron makabot ang tumong sa kalipay, ang kalipay nganong gilalang o gibugna kita o mahiusa sa Ginoo. Kay kauban man nato ang pamanhunon, kinahanglan anaa ang halawong nga kalipay. Adunay pagpadayon sa daang kasabutan ngadto sa bag-ong kasabutan. Sila nagsulti sa kayusahan sa dakong plano sa kaluwasan. Ang daang kasabutan nag-andam sa giana ni Kristo o nagtudlo kanato, whereas ang bag-ong kasabutan sa pag-abot ni Kristo nagdala sa katumanan sa daang kasabutan o nagpadayag sa tinuod nga kahulugan. Sa pag-abot ni Kristo nagdala og bag-o ang anak sa Ginoo, nahimong unod o nahimong tao. Kaniadto ang panagiusa sa Ginoo uban sa katawhan nadaot tungod sa atong sala ug pagkadili matinud-anon. Karon sa persona sa walay katapusang anak nga nahimong tao, ang Ginoo kita dili gayud magbulag. Dugang pa, kadtong nahiusa sa anak pinaagi sa grasya, karon adunay kahigayunan alang sa walay katapusang pagkahiusa sa Ginoo. Si Kristo ang bag-ong bino, dili limitado, pinaagi sa sudlanan sa daang kasabutan. Wala siya musupak sa daan, milabaw siya niini. Mangutana kita karon sa atong kaugalingon, unsa man ang akong gikonsidera nga kalipay ug bahandi sa akong kinabuhi? Unsa may akong buhaton
aron si Kristo maghari sa akong kasing-kasing ug sa akong panimalay. May nagbalihog para sa katalingbanong pag-ambot.